Salmo responsoryo. Ikakawhaag tulo nga Domingo sa tuig, Yerbi. Daiga ang Ginoo kalago, daiga ang Ginoo kalago. Ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihan, daiga ang Ginoo kalago. Ang Ginoo nagahatag og pagtanaw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw, daiga ang Ginoo kalago. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilog, mga balon. Apan niyang gibawi ang pagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios susyon latas sa tanang kaliwatan, daiga